Are natural disasters God's judgment? Ang mga katalagman ba nining mga panahona, paghukom ba or silot gikan sa Ginoo? Lisod kini tubagon apan adto kita sa Biblia kung unsay gigisulti mahitungod niini. Makadungog ta karong panahona diha sa social media nga moingon nga nganong niabot ang katalagman niya nga syudad tungod kay ang mga tao dihang dapita perti na kayo kadautan. Tinuod na sa Old Testament nga ang Ginoo nag-cause og natural disasters as judgment against sin. Makita nimo kana sa panahon ni Noah, naghiyukman sa Ginoo ang mga tao tungod kay dautan na kaayo. Usab diha sa Genesis 19, ang Sodom and Gomorrah gipaulanan pud og kalayo asupre tungod kay dautan na pud kaayo ang mga katawhan diha sa Sodom and Gomorrah. Apan kung moadto ta sa New Testament, walay teksto o pagtulun-an nga ang natural disasters usa paghukom o punishment gikan sa Ginoo. Diha sa Luke 13:4-5 giklaro kini ni Jesus ingon diha, for those 18 who died when the tower in Siloam fell on them, do you think they were more guilty than all the others living in Jerusalem? I tell you, no. But unless you repent, you too will all perish. So giklaro ni Jesus nga ang natural disasters sama sa pagkahugno sa turi sa Siloam nga daghay nga matay tao, dili gyud necessarily nga paghukom kato sa mga magsasala niya ng dapita. Kun dili ngiyang gipasabot nga kini mahimong warning, oportunidad sa tanan nga magrepent. Usa ka reminder nga ang tanan gyud makasasala og kinahanglan og paghinulsol. Kung balik sa pangutana, ang matag natural disaster ba punishment gikan sa Ginoo? Ang tubag, absolutely dili. Ang New Testament is the age of grace. Ang iyahang focus o concentration mao ang kaluoy sa Ginoo, ang God's mercy ug ang pag-awha gid niya nga ang mga makasasala maghinulsol kaysa immediate judgment. But pasabot nga ang mga natural disaster karong panahona gamiton sa Ginoo ingon nga warning or to remind or pag-awhag sa mga tao nga maghinulsol. Makita nimo kana sa Matthew 24:7 nga ang mga natural disasters usa ka sinyalis. Ingon diha sa Matthew 24:7, nation will rise against nation and kingdom against kingdom. There will be famines and earthquakes in various places. All this are the beginning of birth pains. So, sinyalis kini nga hapit na moabot ang katapusan sa kalibutan. So, usa kini ka sinyalis. Ikaduha nga pangutana, could God prevent natural disasters? Mapugnan ba sa Ginoo ang mga kalamidad? Absolutely, yes. Tungod kay siya sovereign, siya ang labaw gid sa tanan, siya makagagahom sa tanan ug makita kana nimo sa kinabuhi ni Jesus nga iyang gipaundang ang unos, ang balod. Kung mangutana na pod nga kung mapugnan sa Ginoo ang mga natural disasters, nganong wa niya pugni? Nganong gitugutan niya nga mahitabo kini karong panahona? Ang Biblia wala gid naghatag og direkta nga answer mahitungod nini nga pangutana. Apan maghatag kanatog mga panglantaw nga ang mga kalisdan sa kinabuhi gitugot sa Ginoo alang gyud ni sa kaayuhan. Romans 8:28, all things work together for good for those who love Him. Mao nang naay mga nindot gyud nga rason nganong gitugutan sa Ginoo ang mga natural disasters. Una, ang natural disasters, ang iyahang tuyo is to get our attention. Balik ko na to ganiha nga usa kini ka warning o reminder or pag-awhag nga maghinulsol. Nganong kinahanglan gyud sa Ginoo nga kuhaon ang atong atensyon. Tungod kay naay mga panahon nga naa kita sa gitawag nga wrong direction. Ingon diha sa Psalm 119:67, before I was afflicted, I went astray, but now I obey your word. So, sawa pa daw siya sa kita, nahisalaag siya, apan karon ni obey na siya sa pulong sa Ginoo. Gihigugma kita sa Ginoo, dili niya gusto nga maguba atong kinabuhi. Mo nang kung pa nahigugma ang Ginoo sa tuwa, dili kay siya concern anang mga pagkuha sa atong atensyon, pagkuhit kanato. Mo nang ang natural disaster mahimong pag-awhag kanato nga kita nahisalaag o nagkasala o kinahanglan gayod magrepent, maghinulsol o musubay sa tama nga direksyon because we are in a wrong direction. Kinipod mukuhit sa tong atensyon tungod kay kita we are in a wrong decision, dili tama nga desisyon. Sa Psalm 119:71 ingon diha, it was good for me to be afflicted so that I might learn your decrees. So maayo gid daw nga siya gisakit aron siya makakat-on sa pulong sa Ginoo. Mo nang gihigugma kita sa Ginoo og di niya gusto nga kita muhimo og mga wrong, mga dili maayo nga mga choices. Gusto niya nga kita gyud mahimong maalamon.
Unang daghan gyud pagtulunan ang mga katalagman karong panahona. Tudlo kini kanato nga ang kinabuhi mubo ra gyud. Ang mga property, ang mga butang kalibutanon temporaryo lang og pwede mawala sa bisan unsang orasa og kinahanglan nato mo focus sa eternity kadtong yung way katapusan nga kinabuhi. Kini usab nagtudlo ka nato nga angayan nato tan-awon unsa gi importante sa atong kinabuhi. Mo evaluate sa atong priorities unsa gyud ang atong giuna nga physical, yutan-on o spiritual nga mga butang langitnon. Og kini usab nagtudlo ka nato nga ang kalibutan gyud naguba sa dihang si Adan ug si Eva nakasala diha sa Romans 8:19 to 22 nga naa na gyud mga kalamidad sa una wala magyud kini sa pagbuhat sa Ginoo. Ngunang ang pangutana na pod nganong kinahanglan man gyud ta og kasakit. Why pain? Nganong kasakit man ang pamaagi sa Ginoo sa pagkuhit kanato aron kita mopatalinghog kaniya. Tungod kay walay lain nga mas maayo nga mukat sa atong atensyon gawas sa mga pag-antos o kasakit. Ingon diha ni C.S. Lewis, God whispers to us in our pleasure, speaks in our conscience, but shout in our pains. It is His megaphone to rouse a deaf world. Unang kung whisper ang Ginoo sa atong mga pleasure, di kay madungog, speak siya sa atong conscience, pero kung sa mga kasakit, murag gid ta gisinggitan sa Ginoo kay makadungog gid ta diha kaniya. Unang ang mga kalisdanan, mupaingon ka nato sa pagtutok sa Ginoo. Munang pinaagi sa mga pag-antos, kalisod, makaduol kita kaniya ug ma-experiencehan nato ang iyahang comfort, ang iyahang kalinaw, ang iyahang gugma ug ang iyang kusog. Mo nang ang suffering, ang mga pag-antos, mga kasakit, mahimo ka nato nga muusab sa atong kinaiya, mahimo tang humble, ang atong kasing-kasing ma-revive ug mututok na gid ta kaniya kanunay. Ikaduha nga katuyuan usab, maayo nga katuyuan sa mga katalagman, opportunity po kini nga makaserve ta sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Duha ka tawo ang nasa mga katalagman, kadtong mga biktima nga nagtawag yun sa Ginoo og tabang ug kadto pong mga tao nga mutabang pinaagi sa ilahang kaluoy o kompasyon ngadto sa mga nagkinahanglan. Ang mga tao gamiton gyud sa Ginoo diha sa iyahang pagtabang ngadto sa mga biktima. Munang panahon sa mga katalagman, oportunidad gyud sa mga katawhan sa Ginoo nga mutabang, musubmitar sa paggamit sa Ginoo nga gamiton aron ma-extend ang iyahang tabang ngadto sa mga biktima. Makahimo kita niini pinaagis pag-ampo. Importante gyud kaayo nga kita moampo sa mga survivors, moampo sa ilahang mga pagkinahanglan nga tubagon og usab pag-ampo nga maka-rebuild na pud sila sa ilahang mga balay. Ato pong iampo nga sila usab makaangkon og kusog og comfort labi na sa mga nawad-an gyud usab og membro sa pamilya. Ano pinaagis pag-ampo. Kita pod makatabang pinaagi pod ining charitable giving, pinaagi sa pagministeryo sa paghatag sa atong mga resources. Kini nga pamaagi ang mga katawhan makaangkon gyud og comfort, strength og provision gikan gyud sa Ginoo. Gigamit lang ang tao. So ang Kristohanon mao gyud ang gamiton sa Ginoo aron maka-experience gyud ang mga biktima nga naay Ginoo nga mutubag sa ilang pag-ampo, naay Ginoo nga mutubag sa ilang pagkinahanglan, ug naay Ginoo nga mudasig ug muhatag kanilang kalinaw ug kusog panahon sa mga kalisdanan. Mao ni dapat ang tubag sa mga Kristohanon panahon sa mga natural disasters. Mao kini kinatibukan dalay ko ng Ginoo.